Ay, for the go! Hindi siya guys, muna mong prituhan sa pastil at sa ginita. Hi guys! So karon nga adlaw is Lunes, tapos wala tay klase kay suspended pa ang klase. So karon kinakahuna-huna na pug ko nga magpastil. So nako diri karon sa Asuncion, Davao del Norte. Kay diri daw napa day mga barangay or napa day mga purok diri nga kadtong bago pa lang nihubas ang tubig. Tapos kato sila nga mga part kay wala kayo nagaadto nga mga relief good. So may na makatabang tagamay magpastil ta. So mao na guys, kani nga day karon, kani nga panghatag nga pastil. Ako ani siya sarili guys. So kay pastil ra man ako ma-afford kay kabalo ka ani maestra, wa na kwarta kay puros na loan. So muna sa atong makaya ron guys sa karon. Kaya wala ko nagpa-fundraising, wala ko nagpa-fundraising kay basi mobalik na ang klase. Tapos kung mobalik na ang klase, busy na, tapos di na ako masikaso, tapos doy pug kayo ang mga manghatag no. Kanang kung unsa pa makaya na ko mura pud akong mahatag sa uban. So kay mura man pud ako ma-afford, pastil magpapastil na lang ta. Tapos magpa-refill tag mga tubig. So uban ko guys, ay by the way sila Marky og yang team nado karon sa Kapalong daw to sila karon, nagparos kaldo pud sila didto sa mga lugar nga wala pa pud kay naabtan og relief. So tara guys, uban ko mamalit og mga lamas, mga sagol sa ato ang pastil, mga mantika ug mga everything. So tara, let's go. Palit tag kahoy nga lulutuan, ay gamiton pagluto di ay. Di makakilo ng mantika. Panay kwarta ang person. Palit lang. So magpalit na taong paan. Palit ka na. Ito to ging? Bombay, ako. Pili lang. Paminta, powder. Ako pa balo kung pila ka kung palit ko. Hindi man kayo pila naman dili dadon ba? Kung magpapastil ko karon Hindi ko matal-o, George. oh, misa ko inaureta daghan ka mo nabili na mga tulo ka evacuation guro. Paminta, toyo o oyster. Paminta powder te, toyo o oyster. Oo. Kaya wala pa ka nagbaligya ng mga dahon? Ano mga dahon saging? Anong pampastil ba? Palit tag bugas. Ako nito. 200 ka packs na pastil. Tama ra kaya ang isa kasako? Singot na din. Singot na kay ko. Mura di ma-afford na ko ron panahon na guys. Yun siya, isa ka sweldo na ko ni sa kuan. Sa akong pagmaestra. Kaya puno na mag-loan. Pero laban lang, at least makatabang ta, di ba? So let's go. Ano pa yung sukli? Para lagi mo, lakaw niya. Ako sukli. Ang uban. Ay, sige, pula-pula ka pa, uy. Singot na kay ko, guys. Si Troy po, guys. Magkuban-uban si Troy. Ay, good Samaritan daw siya. Da, putok na putok ang blush on. Mga ansa ni guys, bago mo diretso kada si mga buang na ni ani. Sila mama, si papa, kumanghod. Si Troy. Kaon sa lami kay basig kuan mi, si mabuang daw mi ani. Matabang daw ay mahatag daw mi sa mga nabahaan pero sig paghuman kay mabuang na kawa. Way paliud to. Ay pamahaw, pa pamahaw. Ata guys. Payong din sa sulod sa ganan. Sabaw pagatas. Ay, asa mo kang tanaw? Ay. Ay, wala tao anak. Magbalo na ni, matong mabili. Magdungag pag chicken. Ikaw kayo mong kaha dari guys. Money kuan. Team Luzon, Baguhin og Supat family. Dahil pa natin. Kaya pa nga team. Timbura team eh. Buhang yun ang picture na. Anang yung anak. Ya, Troy. Na si Troy, matabang og tan-aw. Matabang og tan-aw among Troy. Mas. Gusto ko natin gusto tayo. Pina-chef. Sira ilak ka rin. Dumot ka rin.
Tingnan guys. Nanaluto na itong manok. Ano siya tingin mo yun? Ano si Chef Joseph? Maghimay na sa itong manok. Ano yun? Ano yun siya yun? Ano ginawa gapon? Ano lang dahil kung sa ditupuan? Ang gloves ba? Ah, di ko silbi ang labs. Hindi tayo. Yung wala naman. Hindi kayo siya tanawon. Hindi natin panit. Ako po dito siya kung anit eh. Mapan. Pure siya, pure siya. Hindi ka dunod mo. Init? Dili oy. Lepting, inita. Hi guys! So update. Humana na mo himay-himay. What's up? Init tayo. Init kayo. Tara, lapino na. Mura po og nang ano kong kamot. Oh, mura nangurog-ngurog. Achar. Exage. Nangurog-ngurog, gang. Yung kamot. Paano lang? Totoo na lang ni siya. Tapos amahan yung prituho ng mga bukog. Dadagan kayo. Pwede pa naman masudaan. Blessing kay si ate. Kay nagdala siya kuan. Kanang dahon. Kay kulang kayo mong dahon. Salamat ya, ate. Dagway na mo ini na nag-abata. Si Papa, ang tigkuan. Si Angel, ang tigpasida. Pino ko lang, no? Ganit. Kaya wala nga siya matikaon, may nang tukuan. Wala ko na tukon. Grabe yung mga awan eh. Makita tong giti. Mantika. Oh. Ano siya guys, muna mong prituhan sa pastil at taas ng inita. Kani man prituhan sa pastil, tapos kana muna prituhan na mo sa kuan. Prituhan na mo ni sa bukog. Kaya sayang ang bukog ba? Pwede pa naman makaon. Hindi ro. Ano rin kuan? Nung nagputi sa picture. Muna kayo siya. Nita. Dapat di ka itong luwag na taas kayo, no? Kung pagkadari ang kuan. Gunitaran. Tingani ka, taas ang gunitaran. Oh. Inugasan na siguro kayo. Sinana din, no? Gamay lang sa kulo. Wow, wow. Kaya na, mo? Ano kalayo na, master? Sumuhan ba niyo? Ito hindi na. Munisipyo ba? Kusog ka lang, eh. Kusog ka lang, ito ng pikos. Hindi na ito mabukod. Ano to tayo? Wala ito, wala ito. Gutom na. Ano mo konti sa Dali. Saan malaki rin sa Kaya ka break. Tawag ko man. Una yung napitan niya mo pero siya dito. Lami na daw siya guys, lasa na siyang kuan, lasa na siyang sudaan. So ready to balot na siya guys. Ay, for the go. Ay, may moti ko ni kamangyan. Ay, ambot na lang. Ay, for the go. Mukha ni ka na mag-pretend pagpagamay na itong tingog. Kaya ko sa ano ko. Gani, dako dyan itong tingog. Tsaka cute mo kasi tingog tino. Balot na ni. Welcome to my vlog. Mag-vlog na ako, mag-iwan ako pastil. Taking. Ay, filer ni sa Block. Pila na tanan dara bossing. 30 pa 30. Hey guys, ang filer ni sa Block ni. Muna yung trabaho sa una. Nagamit nga ako ng drone. So hi guys, after 48 hours na human jud ka sa tong pastel. So dara siya natin nakahimo ta og 250. 250 no? Almost. Mo mga almost 250 nga pastel and natay tubig pod nga gamay. Tara. Tara. Init pa siya, init pa, init. Kaya napit na may magi.
mga among disakyan kay amo ang kami ray kita kami siguro naghatag og ang ani nga atong sakyan katura-tura. Sila kay mga social kay mga service no katong mga pick up. Sit down! Mga pick up. Ihimo ba mo ang kuan service? Hihimo pa mo service. Sa kanila Order ka ba pastil? Order pa mo service. Kung hawag na pala kayo ko pwede na ako mag-business og pastel. Ang bata ba? Hawid dira. Tayo ko na babaw to. Nabata o luay kidlaw. Si try. Ano nakita ninyo dira nabasa kahit ako anak. So happy kaya akong heart guys na napahappy na ko sila despite sa kalamidad nga naabot. And thankful kayo kung nga na-appreciate nila ang ako ang gamayng pastil nga gipanghatag diri sa ilaha. And I hope and I pray nga daghan pag maabot nga help diri ah. Nindot kay sila tagaan kay grabe kay sila ma-appreciate. Happy gyapon sila ba? Ano ka naman sila mga nas pagay tubig dito. So nagabian ta guys. Napatay mga 20 plus or 30 plus kila pa ni kabuok. Ato pa ning itangtang. Babay daw. Babay. Babay dote. Ito. Dagan.